Yan, ikot siya, ikot. Ikot siya. Dayan sir, dayan. Sino? Ay ko, lingkod dali. Ada sa nung. Ay, dire lang ka, sir. Sir, pamatinin mo. Nagsabot og kon. Sa English? English? What is your feeling? Alagi vlog biya ka, patay ka. Shut up. Hello. Ay, school. Makalugar mo, subscribe yung sa channel na lang. Ano? Nanaw pa YouTube channel, sir. Nakita na ko na siya. Hindi pa matian eh. Balik-balik mong god. Balik-balik Ay, kan mabugnaw yung tiil sa iba, magreklamo siya. Bugnaw. Wala ang kalentura. Karon wala siya, murag mo action siya kalintura lagi. Sila last nga reading yan eh. Ah, wala man siya, 36 naman. 36 Giding na. Pero karon parang init pa siya. Murag mo reklamo siya ba yung tiil. Ayang init, dili parehas, oh. Kaya yung Dire, init, bugnaw. Ang dire, init, no? Yung tiil, code. ang kinareklamo niya yung dire Right. niya, or lagi ka nang bugnaw Ah. daw. Gaman eh. Pas mo ba? Musa ba? What is your name? Yan, sir. Name. Wala na siya. Yan lang ko na. No name? Age. How old are you? Answer the answer. Wala. Wala na siya. 5. I guess 5? Ay, 5. 8. 8. Okay. So yan guys, so this is Eric Kelot. Welcome to my channel. Ayan, so salamat kayo sa inyong pag-nirog si ma'am. Sige lang good ma'am. So salamat kasi yung pag-click o pagpilian ng video. So daghang kay salamat ko sa kuang viewers. Thank you kay sa ako ang mga subscribers nga 1,370 plus. So ayan guys. So salamat kay sa inyong niya. So, karon na naka-able kung ganahan mo og hilot or mga tradisyonal nga hilot. So subscribe na para updated mo ko sa akong hinahilot matag-adlaw. Kaya pwede mo like nya mas nindot og mo share mo kay para mas daghan ang masayo daghan ko tag patabangan. So ayan guys. So, shout out sa taga Digo City, Davao del Sur. Ano ito? Sige, tanggalan mo gan. Tapos Tanggalan yung t-shirt. tanggalan nya matulog ka, butang na to dito ha. Wala kayo bukas mo. Tanggalan. Datang sa katawi. Sa mga atin. Wala ka tigrasan ko. Okay, gulog. Mansan na. Turn around. Ayan. Kuwatong pinto. Mansan na siya. Abi nang mansan na siya. Alfred. Parehong lagi pangalan. Oh, pareho lagi. Junior. Naraan ko ano? Kaya sa lolo. Isi. Okay rin na eh. Tapon na steel. Ito ka na dahil. Silingaw bugukon. Sirado na mga diri. Mother. Sirado na mga. Dili niya mga diri. Sa barangay. Ah, sa barangay din na. Purok-purok. Purok yun. Kapurok kinay siya Oh, dati. pasarada kay bawal likuran. Ha? Bawal likuran. Kuranan gani kay purok. Oh, dili kita pwede kay maugaw. Bawal sambayan. Wala kay kadaduan jud. O gani, muro na purok israduan. Eh, mahugaw lagi daw. Ah, mo. Medyo cancer baka na ba kabalo na mag Controversial. Uy, Dili siya gusto na. pero bisang kinsa magud sa pwede magud diha mo lingkod, di ba? Pwede good eh. Unsa tinabangan sa Alfred, Mark Alfred. Mark Alfred.
ka, Sir Rod? Ay. Asan ang eskwela? Ambassador. Ah, Mahilot na lang naman. Kaya basta Mm. mo niya magkalentura na. dati naghana karong bulan na, pati naghana bata, kay dagan rin. Kay katunas. Init na kayo, na init-init, na bugnaw. Last month, lagi ba na siya nag-absent? Kay Okay. kalentura. Di na ubo, sipon. Karong bulan na daghan. Adili bata, dagko ko na, pero dagko. Kung uso-uso pa ito katong COVID. Ah. Hormone COVID na. Ah, basta dato nimo sa kuhan. Sa doktor. Doktor, COVID siya, pero dili ka mo adto. Kay kwarto. Ayaw to, guys. Nagkagay di pero bunod lagi. Alos ka na ba na kami ang isman na. Sayo kayo. Pero kana siya, pwede siya punas-punasan ng sa mga no. Punta. Siya, punas. Aron? Ugma. Aw pa pwede sa punas. Punas kay pag ato sa school no. Pwede siya. Daghan karon ko maulay. Sa ano na Di ba na nagaligo kahapon, maghapon gabi, inyo ginaligo. Sa una. sa una, Kung nagsugod-sugod siya, kalentura wala na. reklamo siya kung bugna-bugna, wala na. Tapuhan na. Hangkog sa dili, mabata, madako, kita. Punto hapon gabi, bawal na na. Imasa ang pagligo. May nasanay pa niya gamay pa siya ano jud Nagaligo. times kay Singtanon O mo na siya. pas mo susok. O na inunggan, ano na yung mga paralyzed. Pero yun, na may advantage, lugay pa. karon nung ano siya ano na lang nako kanang punas na lang god. Tubig, alcohol. Hindi, huwag ka masahan, sir. Di na tingalan ko pirmiro, no? Oo. Sirado, ano eh. Yan ang tinubaid yan. Hindi. Ito kay Eric ko. Kabalo na kumusulod, yung kadrek. Yung gani. Kailan dito, mag-gusto nga, mag-gusto. Inuha mo ganyan drink. Oo. Ito na tingalan ko ng bisirado. Na pupurok siya. Halos Kaya- yung tanan din, ha? Murag inyo ra mo purok, may sirado. Amuha, mga ibig sa kinsar, may. Kay purok, sa ngalan sa purok, tambayanan mo na siya. Correct. Tungod, kuyaw ko na inyo. Nasilusan mga tao. Kasi tayo nagkondre, kasi purok leader ninyo nagkwa. Dayo. President. Dayo. Adayo inyong purok presidente. Adayon mo na mo mga officials. Kamag-anak ko na ni Dabo. Dili? Dili. Ah, wala nang tulog ako. Itong ganyan na rin nga radyo announcer. Wala pa po kung nakadungog yung sukat. Na ang purok siratan. Sa radyo, kusog mo yun ang mamakmak. Wala po kadungog. Pwera lang mo private. Private ka purok ka na. Dili yun na. Ano gibutang Wag sa yun. puro. Wala yun sa'yo makabuot kay na may tagiyan. Private yun ano. Pero puro ka public. Di yun na sa pwede. Sa paglingkod. Naguna-una dyan ko ilaw, inyuhan niya po tindira. Murag amo kaya naanak mga to. Tito na ano man dali. Rights lang, kami dali. Dere, Rights lang. na rights. Pero original, titulado man yung original. Sa ko dyan, sa hati-hati. Nagit itulok. Mother title. Kamaligyan sa mga... Dyan, hati-hati, manggot kay pobre man tong lolo. Nag-iyag yun. Pobre man, ibaligya. Nag 1,000, 500. Ginunahan na biyan niya, no? Nindot biya sa una, mag-una ka na, nakayuta. Ikutlo rin mo, kana. Sa Manilo, ha, kugihan ka mag-una sa una, kay lasang man eh. Ako, kayuta. Pero ang ipag-una, katura pang natrabaho sa gobyerno. Ayos, kugihan na sa una eh. Daghang madili ko diyan. Ha? Daghang dili ko diyan sa mga ko. Kankot.
Kaya basta tanaw, basak-basak pa, lain na. Dito. Aram, mura naman nagulpa na mag-indigos. Mahal na kayong crab. Milyones naman. Ismandog luwasa ba? Basta gini siya. Ismandog siya. Pas Mo ni siya kanang kanang basaan bitaw siya. Dili na lang mo to hapon na lang, hapon. Magkadula mo siya, sa'yo mga ganyan, magkaligo. Mo ni pas mo. Hago mo ng lawas niya. Ang ato biyang lawas, grabe na kita tutugo. Lugay kina sa matulog. Ya init pa siya, basa bitaw. Eskwela po, Kiyat sa pilahan. Oh, kiat man siya no. Ya, pag magkiat niya, pag uli sa balay ay di tanan pero halos gyud madungog gina ko. Imano ko oy, kun man ginabasa mo gani. Bigo gyud, dihugo man ko. Okay man na siya. Pero naroon ko na sa inyo, di ko na sa pwede. Hindi ko buntag lang. kaya sukat na itong yung ibusi kong balik-balik, imura na ako ano, ang tiil, ginaano na lang na ako, ulay, hindi pwede basa-basa. Hindi ka sa eskwela to. Ano galing ko raw po, di ko na pwede ka sa ospital. Pila ka katong Siguro do kay kana. last 2 months, halos pila ka sa isa ka bull. Sa 1 week, murag 2 times yung magano sa doktor. Ano man? Kay ang iyang ubo-ubo, sipon, wala man gihapon na. Dali ro ko na yuhon. Pero ganun na. Hilot lang. Dali ra kay na yuhon ako eh. Ubo man sa pagdagko nga tao. Sabi na ka na di na tigyo maminaw ang mga tambal. Katol lang na. Mo na to kayo ito. Nakakatakutan. Ganina, ang giligo niya buntag, bugnaw. Oh. Ano na rin ito, butong may reklamo siya. Kaya nibugnaw man yung tiil. Kung binalawat na. Dali na siya kung sa bugnaw ng tubig ikon sa... Mas pamatulog pa na siya, nabugnaw ba sa ano no, mag-aircon ni. Aircon. Dili siya ganan na Paghabol. habol, ginatanggal niya. Or si Kuwan. Oh, sa man. Pawis. Pagkadugay. Ang problema niya kay magsingot mo siya ni sulod. Ang batayan Oh, ng ginatong singot. singot na. Sulod ta sa aircon, electric fan. Onay kuwan. Singtanon, musingot din siya, sa nag-aircon. Kaya ganun pag gano'n, Bantayan yun. jud na ako. Hindi ka trapuhi ka siya. Oh, baka ha. Kanit jud na ano, tower niya. Pag Sa midyasan na lang ko na siya matulog, kaya di mo maghabol. Nga, sa dalan biya ng lawasa. Masingot man eh, nga ni. Kondisyon siya, kaya dako man kondisyon. Pero masingot man na. Sukol man siya kapag tulog. Ay, hindi na tulog. Yung sabi, bugnog lawan ba. Pag bugnaw siya, ang dugo, tulog yun na siya. Kaya nga init yun ang lawan. Uy, init ka. Dito, init kayo. Sekarang init yun, pero ang sa kulam mo, Okay, pag dugo. pag magkalentura po na siya, iba pa ba na siya, ang gawas niya, bugnaw, iyang ulo, init. Kaya di ba sa ato, pag natay kalentura, init po ng Init ano, yun. kaya iba, Portion-portion mo guna yung ano eh. Pero kanatanan na yun, ano, grabe yun. Okay, advance niya eh. Sigara mo nito, init na dyan. kaya ano ko, may activity pa man na sila upang ma-absent, sayang po, no? Kasi
mahaw, ano niya po na. Kaon katong gamay pa ko. Ay, katong gamay pa kang kaon. Karon, kinamuran. Ay, Ito ng kaon. Tipid kayo. natulog Kanikot na. ka ng pilipod. Dili. Dili na siya ganan ka ng mga laing ang kulay niya, malunggay, langgot ka ng sabaw. Malunggay na Sasaysay? niya ha. Doon malunggay. Kunya isda. Sa ubong ani. Doon na. Lawa, uy, lawa. Wala, dalawang matamang. Ikaw po, wala kang mata. Walang May puro. cellphone. Wala, sige mong cellphone. Cellphone lang, kaya napunta yung mata. Hila ba? Kultura daw sa saysay. Gusto mo ba kultura ron? Ah, pero Ha? Kuha niyo ng kuwan, anak. Agta, butangin, butang. Makara ba? Ano, sa bata ka? Kuha niyo, charger. Ah, Ari, anak, dire, para itong luton. wala po talaga. Kaya, magpilikab lang. Na kami pa dyan, ang tubil 500. Mas dako magud mi. Ginagod mas dako magud mi ang tubil. Asang taon tamang mag 500 itubil yung taon, oy. Kami wala. Hindi na lang, dahil palit na ito ng bugas. Palit mo na mo na pipino. Wala kaya kung pasahiruan. Naman si Punpun ugma, no? Mahilot na. Gasolina. Mga gasolina. Pinakalitro sa Mas mahal ang krudo eh. Kita mato mas madako. Dili man mas magamay-gamay. Pero, sa kailang ilang ng van, si Ginta. Sabi din, pidikap din padong dito. Pila. Ito lang kami, no? Busy daw kato din nag busy. Ah, kato. Sa kailang pasahiruan, lay. Mahilot na dire, dala si Deng, anong mahilot po? Ikaw lagi patuon. Sige. Ayaw, magulo ko makasipan na ko. Ay, man. Nahilot mo siya. Ako may panamatanan nito, mga pagkumangkon ako. Ito kamong naging sumanad. Ako. 39.9. Tatig yung nita. Saka na lang na ako. Kaya sa ka mo, baba, Bon. Hindi naman yung inita. Uli, maguro ka. Wala po. Unya. Wala pa siya. Oo, di na. Uli, maguro ka unya. Dahil magmotor lang dahil Steve, ka. hindi ko na mga init mo. May isang dagko ko na. Daron yung bata. Ako maghilot na. Dolog, ugma na. Di pa nakaugmaan. Uwag yun na. Pero ang mabilin lang, medyo kapoy-kapoy ka. At mawag yun ang init. Kapoy mo mo kayo na doon. Saysay! Iwan ako to, Guzman ko ma. Kalaon mo kay magpahilot Ato ng pag puto. ato pag biskwilahan kay magdawat sa iyahang kuat kay with honor de pingamutan gyud nga mag-amayo ah. Tigi na bukata na 39 bulson ko na. Option kung kuan mag-init kayo. Di pa inom na Panagin nagdalay. mo, uy, anong taro pa mo yun eh, gitala, dito naman yung kita. Balik yung kalinturan ng bata ba? Ha? Pero balik yung kalinturan ng bata. Ganito lang ang ginagin naman sa siting na dapat isa ka iporto. Ito na po guys, ilay. Puro kito gipang kanitora pag ato na ko, si Ili, itong inita. Pati Facebook, mga admit na.
Lain to ba ng kalintura dito kay mura sila dito maiangan. Sakit kay Ito ilang. yung nga tuhod, lang tiil, tunog. Mura di pa miangan. Ang kaso. May duty ka, Bon? Asan ka duty? Doon ba duty? Bako pa dyan ko naman ba? Gadabang ang hilot. Yaya duty, balay ra. Tagiya sa ilang skutsinit, mas buhangin. Ano lang na inyo ang bus diya nga. Balay na ko. Naan dyan na sa dere. Gani si Dre? Lucky? Lucky. Ako Ako duty kaya ka, kacawa kaya nga. ako ng balay. Nao, magabos nga dagan mo kay dito sa maayos dabong sa wala ah. Lahi yun ka mong hilaw, tawag. Nao, yun, bahala daw magasolina siya. Ay, nagbuo si Mother, daw na si Katawi siya ako. Ay, nagbuo siya ako. Dito. Nagbilis ko na sila. Sa tagbas. Ikaw gani pasal ko ni mama. Tagbarato na kay tubig. May tagang gasolina sa 50 na lang yun ba? Parang lamig yung kayo magpadagan dito. So, mo na 63. 63, 64, 65. 67 naman ba? 67 na po? Ang uban pero 63 ka sa may gas. Oh, 63 no? Nga diri at bang sa kung ano kanin diri sa kuhan, 62 rin lang ha. Pero barato mo natak yung dere doon. Si Oil 62 dito diri sa Pika 62. Sayang magkay piso. Ore. Yung motobil kag 10 litros, pitakuha gyud mo ship. Kayo ay. 10 pesos. Labi na sa mga pinikap, ngita gyud nang. Okay lang? Okay? One is relay karon ma? Sakya lang ko pili ka banya bus. Ban, di ay. Kadugay po kayo mo largang ban. Kabanagan ng bus. Ay, Nakusog yung imnagan. So, pero kaya na sa ugma, pwede lang na siya punasan ka ng face Bas towel lang sa doon. likod, no? Ang Kana siya face towel, ugma. ugma. O Karon ayaw lang yun. Init-init lang kanang Kanang maligamgam lang ba? ayaw. Normal na tubig. Atong sa Ayaw na maligam-gam. Lain man ang maligam-gam. atong sa gripo lang. Oo, kung ako siya inawasan niya. Ora to gamita. Ayaw na siya halo-halo eh. Sekarang rin siya. Yeah. Magpabukal yun. Hasta ko sa Murag una. na sana hindi. Dali ka maligo lagi. Wagi nila. Ang kibukalan na. Pwede na eh. Kaya sa morning ana ba yan kanang ano Oo. jud ko kay para Huwag sa na man ang kuhan. Bug naman kaayang tubig. Nya maligo og alas 6. Kabugnaw. Kaya mo reklamo kay magbukal jud ko tubig ba. Pabukalan jud ito. Sa gulan tong langgana din. Pwede na. Pero dili yun din siya. Dapat, wala siya. So niya bug naman. Bugnaw yun siya. Ang kana mag inawasan mga gikan sa gripo. Hiling man gud na siya. Labi na yun ka nang naadyo kay mga pamaol, boss. Nailigog sa'yo. Wala. Lagi na lagi. Naon niya sa Martes, gripo jud siya. Oo, sige. Walay. Makakit na yun. Kanang ano, Wala na. kaya meron mo na buko. No? Ang nindot, ang nanaasa ang tiil. Sa ako dahil magpaagas mo sa tiil. Nawa po sa buntag sa'yo eh. Paagas tiil, hanto na lang na. Ingon na lang na sila mapiton ugma diribon. Ugma lang na sila manguli. Di guli ni mo bay mo nang kapiton. Kailan sa napaeskula si din? Ay sus. Ay, sula pa. Saan na paeskula hagod? ha? Martes na napaeskula ha? Sabot mo ng maestra? Ang kung nga, Buwan pa na ayaw. kalinturan. Ano magpugson dyan.
Ayaw yung kalintura, oh. Kunya, kung may mangyari sa bata, Oo. sagot Yung kung na saan siya. na dito sa sulod, tagbaw pa dito. Pinangahurot tanan ka, Kalintura. kalintura tanan. Sabaan pa ka. Ba mo masulti nga. Kalintura mo pinyong anak. Kapitala na Nga paghita po sa maestra. Look, Kaya gawin eh. tawagan ka, ma'am. Waan mong anak ko. Hindi man inita. Agway. Takdan tanan yan kadula. Ano man ang sabot mo ng mga Sapot, laki kabalo. Ang panahon nun. Gipugos lang may yung biyaning. Kung Face to face, kung biya, no? Sila ay magkakaroon. Outro mo po na silang magkuhan. Di man biyang ano nga, na-diferensya, yun lang yung pagod lang. Basta napiling will yun ang bata. Kay bata ba yan na siya? Oo, May resistensya mga bata. hindi naman ang bata. Nadagpo gali ko. Dapat pa. Dagko, magani nga maduplan, magani. Kaya lang ang bata, energetic. Eh, baliktad, baliktad. Kung ano ba yung siya? Sige, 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 sige. Okay. Ah, sige. Okay. Down, down. Ipad. Move, move. Slow up. One more. Down na. Okay. Punta naman yung audience. Nama lagi tisay dia. Ano po? Nadeg. Sakit Ikaw? siguro. Dikil? Bang. Dikil. Hoy ulan dia. Hoy ulan. Yan na dito. Dikil lang. Ako lang i-memorize ka. Nante bata. Masabi siya ay. Yan. Nagkikan kay kasabi. Dito yung naghilot. Nakauli lang kung madam. Ano yung mga hilot? Tigit na kumuli. Kumuli eh. Nagiging customer rin. Dala, real ang mayad. Nakong value ba? Gamay ang kwarta. Kaya lang, pag dad-on yung mga Pilipinas, Tapos so niya, pag may mga hadiah-hadiah po. gani. Ay, may mga bonus-bonus. Mga tip-tip ba? Mga tips sila. Bawa, 100. Kaya 100. O, di na 1. Ano kayo, 1.5? Sa katao. Close your eyes. Just close your eyes. Dikil. Di ka na ano. Okay? Ano? Sana siya. Ano yung nidugangi? Kanilang ang... Utso pa man. Mga 19. Nga, pwede na ni siya 10 years. Wala na siguro. Wala na siguro. Gangi, uy. Tapos yung bata, treba English. Ay, teacher! Ay! Bisaya na ba na siya? Sagol-sagol. Para sa anak ng memang no? Wala big English. Uy, kayo inag-iskilaw kay Mother Tongue. Mother tongue man Mother yung tongue. Bisaya man yan. Bisaya lang na siya. Nagngangat, ha? Loy kayo. Sa kaso lang, ginasagod niya sa Filipino subject. Kung anong na ano niya, Malibog yun. Malibog Lisod siya. naman, lisod na. Ako din, anak ko nga, di magig na out mo English, pero pag abot din na may Tagalog, na, gusto mo na, oy, kalisod pa Tagalog, mas may pa English. Mas makasabot pa mag-in-English, pero Magbasa gani siya ka ng murag kabalo ka siya magbasa pero kanang nalisod yun siya. Di pare sa English dire-diretso na. mas makabasag in English, pero kapasag Tagalog, murag, Sarang mas mahinahin nun, mahinahin. ang problema, okay na ka, okay na yung Pilipino. Kaso, Pangutam na rin, tingog man yung doing, Oh, tingog yung doing. panuwag mo. Singukog ka man siya. di ka na siguro pag kanang tumba-tumba Tingog man yung doing.
singot uga, makaputas di ani. Straight your legs na. After sa yan, napaka naka-schedule, sir. Hindi na sa makuan. Ano tawag yun? Sa nagsulod ka puno, sa kapon puno kayo. Wala, tingin lang. Maka-rest din, no? Maka-rest din po. Anong magpahulay pa ka na rin, no? Ako, Kaysa sa relax straight. ko. Karon Domingo rest day magyud tanan ko, nya dugay di na lang. Nya na lang kung rest day ka nang nailaan. Wala na lang. Anytime na lang ako rest day. Eh Domingo na po mapahilot Domingo. Saan naman wala na video? Halos yun ay malangos mo. Kas mo yun. Nothing to air. Kas mo sa kusog. Dadala niya gabi, pagano ko, saan na yun? Walang liko, ano. Hindi ka bata pagay ko, bata pagane kayo, nano. Pilang edad ang pinaka-nila pahilot? Ang Ang pinakabata ba? 1 year. 1 year old. Nasa ihato rin, ito kung malibay, kanya naman dyan. Gusto makapahilot, kaya ito tabang. Sekarang, kalintura o ka ng hangganhal. Mura na. May nagtingog sa ilalong ba? Buhikon, bihika. Ano gusto mo? Dapat mo ako na tingog. Init ang kamot ko. Parehas. You have girlfriend? Boyfriend? Wala ko yung boyfriend. Init siya. Ganyan rin, direra. Natumoy, gusto mo yan, lingkura. Pag makasaka na niya, diha na dyan. Doon ako. Doon ako sa buhay. Nag-iisip ko. Ilot ka lang.
Ganda na ako. Philippines. Wala na na ginabasag hapon mo. Wala na na ginabasag hapon. Masa hapbat juga wala na. Nagano na lang, kanang mo. Diri lang. Magkano lang siya sa food, pero ginaano man ako. Sa part niya, good plus lang. Pero sa tail, wala na kay... Kaya nagreklamo na siya na sa ano daw. Sakit mo yung ispitan sa sintilan nito. Mas bangga pa na siya sa mga kanang upuan ba dito sa school. Ano man? Pagkaan niya? Tulad siguro ka na magtagbo-tagbo ba. Kaya minsan na ka ng pasak-pasak ba. Nabunugan na. Kung napatupa sa diya sa iya, So, puro na binanggaan. Napidag ko ano yung classmate ko. Napidag ko. Ang yung mga kuha na juin-juin. Mo ni uso ron. Ang init na sa mga juin-juin. Kusog mong pulis sa eskwelahan, ng mga gagmay eh. may, Ang gagmay ko yung mga Mga pala piyat. na ka. Ginabuli ang mga babae. gagmay. Ang mga gagmay na lalaki, ginabuli ang mga babae. Ito, B8 man siya.
Naligo karon ng mo. Tapos nakahilot na ba? Hindi ko wala yung ano kasi kuya, may kalenturan, hindi maka, ano sa Saka naman school. ko, saka ay man siya. Hindi ka magigamay, umiro ba? Saka ba? Pero okay lang man no, sa kwarto, mag-aircon man daw sa gilid lang ni, katong, Balot. ha? Balotol lang siya. Ija sa pants jacket. Dito lang yung banda sa may ano. Pwede siya sa ilalong. May Ilalong sa aircon. focus ba yan sa ila, kay sila ba, sila dalawang jud ang nakaano sa aircon. Kaya dito lang to siya sa aqua, dito. Katulog ko na kasi. Siya pa inom yung matambalan eh. Maseta mo, ganyan. O yun siya. Ay no mo yun. Tema ko lang. Kapag yapong gagawas na si Bong, no? Kapag gagawas. Hindi na siguro tumugaw siguro. Korte kaya ang kapit ni ano, ni Denise. Busog kayo. Kaya nga, no, after 10 years ba? 10 years after. Tugay mo kayo to. Tugay na. Nakadulot siya po, no? Wala, kalitan, wala kandang. Kaya ano man, kanang nakaano na gani siya, 2 million. Nakakuha na gani siya 2 million kay Bong. Tapos karon po. Hindi, ang pangutana di, kung tinood ba? Huwag yun na ang kuhan dyan, ha? Kung tinuod. O, puro raman nga girip, ano? Na wala ebidensya, ano ba? Kuhan lang dyan, ha? Tinood ba dyan? Puro raman sila napasumbingay, eh. Pero business side lang ba? Business na. Timos na, timos. Ang tinuod, ipulatas siya. Katamay na ko. Okay. Napriso ba sila to? Murag Preso man kaya si sila Kuala to. kontento ba Si, kay si Drake. Cedric? Uyab ni Kon o ayan na. Siya na. Tungkol siya ni Denise. Wala, uyab na, wala pa sila. Priso to. Pag umagkuhan, palos ta. Pangitaan dyan nila Kon. Papalos. Balos dyan. Balos na. Palos sila. Dapat ba lang kung tinuto na rape siya, nung una pa lang, itawag niya yung mga friends niya, picture ang usang ano, dili ito, gikuha nila, gibukog nila, katong mali nila. Dito ang klaro, no? Oo. Ito kay Denise, wala klaro kung i-rape yun. O kung gi-rape siya, nagtawag siya ng pulis, papunta Hindi rin. na ito mas las polis. O silang nag-ato, dapat ang pulis pato. I-report dito nila, no? Tawagan sir. Sir, na Hindi ko naman ipagawasan. Isabayan na lang ito. Wala, dala mo na dito. Idalaman, gibukog pa Kulatan na nila. ganito. Lahat talaga. Pag nanalo na sila karon sa ano, sa rape case, ibig sabihin, lakas kayo si ano, Cedric, may kapit yun. Ganun pa. Ay, mo ko na. May businessman din. Laptop kaayo. Naga po na si Lady Kit. Pero kung may ayun. Pero kung may ayun, ano? Move dito nag-move. Move ba, move? Move. Ah, okay. Tabi na na. Is that the You move here. At Alfred.
man ay dagang tubig mo. What happened? Ha? Sakit? Bakit? What happened? Alfred, cold yung feet? Kapag- Cold yung feet? Ha? Nagutom sa mga tubig. Cold Ano yung tubig? feet? Ha? Bakit po yung pig? Isa lang? Sakit ang pig. Init mo yung kamot. Init mo dun eh. Nangigiras na siya. Sabay na ng doktor na giniinita. Nainita na siya. Dala mo ko na ni balot ni. Nainita Ano na tambal niya inom dagat tubig. siya. Yan. Pwede na ba yan? Tapos na ba sa pinigil? Basta yun. Ah, Hindi na naiintindihan ka lang. juwin dyan na siyang kuwan. Bebe, bebe. Init mo gayang ulo. Isaka na. Bebe. Inom naman na Pag siya. human sa mga juwin, dito na nasulod yung mga ulo. Religious ba yan? Religious na. Eh, bangon be, bangon. Sige, sige. Ikaw. Dan. Down lang ha. Anak lang. Initan siguro siya sa Init na siya. Kaya na, bumuusa na ba? Pag muusa, very good siya ha. Muusa, yung init. Oo. Oo. Kusog ang kusog. Kailangan. Nag-inuman na siya ng tambal alas 12. Pawis na siya. Wala na lang. So, ano, ayaw na. Ano yun?
ayun na ka. Jesus name, ayun na. Just jogging pants, jacket. Pero pwede na siya ugma. Maghawak lang, mahugas ka mo. Oo, pwede na. Ayun lang, ayun ko. Gamay na paghambas, yung kagampo kayo basa. Hindi, ano lang yung kamot niya ba? Oo. Kaya kasi mag-painting-painting na sila ugma, maghugas ka. Pero kung nindot dito ang tamam, ayun lang dito tayo sa pasaan na lang. Kanituram ko siya. Anong uga na lang. Alcohol na lang. Ayaw. Liquid na, isog na. Grabe mo tuhok na. Mas isog pa si alcohol kaysa tubig. Kapag lang sa kuga mo, ano yun? Trapo naman sa kuga. Hindi mo, kasi sa school ba kayo, inabayan na sila ugma ng kanang mag-painting. Kuga lang, kapag lang sa kuga. Kikilinturam ko ni. Kapag lang sa kuga. Para sigurado ba? Karoon ako kumano. Ha? Saan? Ito nga,